Mga igsuon, sa kumon kaayo nga pinulungan, karong adlaw o karon sa atong kapisahan, moingon kita sa usag-usa, Happy Three Kings. Apan, technically and liturgically, kini dili piyesta sa tulo ka hari. Kundili, sentro gihapon ang atuang kasaulugan karon ni Kristo, ni Jesus, ang Senyor Santo Niño nga nagpakatao ug nahimo nato nga manunubos. Karon gitawag sa simbahan og Epipania sa atong Ginoo. Ang pagpadayag o ang pagpaila ni Jesus sa tanang katawhan nga siya di ay mao ang hari sa tibuo katawhan. Bisan unsa ang kolor niini, maputi man, maarang-arangan man o malagum man, siya ang naghari sa tanang katawhan. Ug busa kining maong solemnidad sa Epipania sa Ginoo, dili gayud mawala kay lagi ang nagrepresentar sa tibuo katawhan mauman ang tulo ka dumuduong, or sa laing mga accounts they were considered as kings. Pero strictly speaking, they were magi, mga mago. No? And they represent us, people, nga gikan sa lain-laing mga nasod o lain-laing mga lugar. Dili malikayan nga kining tulo ka dumuduong nahimo usab nga sentro sa ato ang pamalandong uban ang atong Ginoong Jesus. Busa, kay sanglit, gihisgutan man nga tutulo lamang kadumuduong ang miduaw, ang nangita sa atong Ginoong Jesus, nan niining gabhiuna tuguti ako nga mopaambit kaninyo og tulo lamang usab ka punto. Una, the three magi were looking, seeking for God. Nangita sila og indication sa presensya sa Dios. Kung kita namati og naminaw pag-ayo sa maong ebanghelyo, what is the indication of God's presence? Unsa man ang nahimo nila nga giya aron nila masugatan ang Ginoong Hesus, aron nila mahimamat ang Ginoong Hesus. Kapila gibalik-balik ang pulong nga bituon. The star becomes the indication of God's presence. Mao kini ang ilang gisunod, mao kini ang ilahang nahimong giya sa ilang pagpangita sa tinud-anay nga presensya sa ato ang Ginoong Hesus. Sa atong panaw sa kinabuhi, mga igsuon, from time to time, dili malikayan that even until now, we are like the three magi. At this very moment in our time, at this very moment of our life, dili ikalimod nga sa matag usa kanato, we are also looking and seeking God's presence in our life. Tinuo dili. Sa matag karon ug unya nangita usab kita og mga presensya rather sa atong Ginoo. Mauna nga sa ato ang pagpangita sa iyang presensya, dapat igmat kita, magmatngon kita kung unsa ang mga signs, unsa ang mga indications nga mupadayag ang Dios kanato. Dili na kita mangita pa og dagko nga mga milagro nga moadto gitag usa ka lugar just to find and just to see and witness the living presence of God. Kay ang presensya sa Dios anaa na sa ato ang tugkaran. Ang ato alang mao ang pagbantay niini, mao ang pagkaigmat sa indikasyon
sa sinyales nga kini di ay iya sa Dios, nga kini di ay naa ang Dios. Nganong mangita pamanta og laing sinyales, ug ang pangutana, asa man di ay nato matkaplagan ang presensya sa Dios diha sa simple ug yano kaayo nato nga mga kasinatian, whether it is good or not so good experience nato. Atong ukayon diha mismo sa atong kasinatian, asa ang Ginoo. Sa mga nindot nato nga kasinatian, naa ang Dios ug iyang gipadayag nga diha sa atoang mga kalipay, uban nato siya kanunay naghatag kanato og mga panalangin so that we can have a taste niining maong langitnon nga kasinatian, langitnon nga kalipay. Diha sa atong mga kalisdanan, diha sa atong mga kasinatian nga dili kaayo tantong nindot, atong pangitaon ang Dios. Kay ni anang paagiha, ni anang kasinatian nga iyahang gitugutan nga mahitabo, kana siya nagtudlo ug nagpunting kanato that we should grow and be more mature diha sa atoang panglantaw sa kinabuhi, diha sa atong panaw sa kinabuhi. Mao kini ang una nga punto. We need to have clear indications. We need to look for clear signs aron kita dili masaag. Daghan kaayo ang ipadayag sa kalibutan nga daw naa ang Dios. Sama pananglitan sa lapi, mga bisyo, o diha sa tumang pag-inom, ingnon kita, sige, tagay pa, aron masulbad imong problema. Naa diha ang kasulbaran, pero nalimot ta nga wala di ay diha, kundili naa mismo sa atong kaugalingon. Pinaagi sa pagpamalandong, pinaagi sa pag-ampo. Ikaduhang punto, mga igsuon, human sila nakakaplag sa maong bata, sanglit ila na kining na hibaw-an nga siya maoy maghari sa tibuok Israelita. Ilang giandam ang mga precious kaayo nga mga gasa, the very best gifts nga naa nila. O gihigsgutan sa maong ebanghelyo nga sa dihang nakaplagan na nila ang bata, sila ng luhod, misimba, o naghatag og mga gasa ngadto kaniya. Mihalad sila og bulawan, insenso, og mira. Ilang gihatag ang pinaka-precious, ang pinakamahal, ang pinaka-nindot nga gasa nga ilahang gitaguan, nga ilahang gikeep for so long. Mausab kini ang hagit nato og pahinumdom. Sa matag higayon nga kita mo encounter sa atong Ginoo, sa matag higayon nga kita muhimamat sa atong Ginoo, ato untang ihatag ang ato ang kinatibuk-an, ato untang ihatag ang atong pinakanindot ngadto kaniya. Sama pananglitan nining atong pagsaulog sa misa, this is an encounter of the same Jesus nga na-encounter sa tulo ka dumuduong. But the question is, are we giving our all? Are we giving our very best? Are we giving our precious gifts ngadto sa Dios karon? Kay basin, salin-salin lamang ang atong idala ug ato ang igasa ngadto kaniya. Sa ato ang pagsaulog sa misa, basin ang usa ka mata nagpiyong, ang usa ka mata nagbuka.
Basin sa ato ang mga tubag sa misa, hinay kaayo o dili kita active nga mo participate niini. This is an encounter of the same Jesus. Inig panguli nato, sanglit si Jesus, wala raman dinhi sa sakramento, apan naausab sa ato ang mga silingan, naausab sa atong mga isigkataw, basin inigawas nato, makahimamata og usa ka kabus. Pero ang pangutana, ato bang ihatag ang pinakanindot ngadto niini? Sanglit si Jesus, naausab ni ining tawhana. Usahay muhatag tuod ta, pero ato pag yung pakapinan og bagutbot. Kadako ni muglawas nganong wa man ka manrabaho. Sige man kag panglimos, naay pakapin or muhatag tuod ta pero katong salin sa restaurant nga ato ang gikanan. Katong nagsagol na ang mga sudan daw, naghatag tag murag lamaw. Usahay mao kini ang ato ang the way we give, the way nga kita mo paambit. But the three magi remind us nga ang tanan di ay ang pinakanindot nga mga gasa maugayod ang ato ang idalit ug ihalad ngadto sa Dios. Amen. Ikatulo o katapusang punto. Giingon sa Ebanghelyo nga human sila naghihimamat sa maong Dios na mauli sila agi sa laing dalan. Wala na sila mobalik sa ilang naandan nga dalan. They never returned to the old way nga ilang naagian. Nitipas sila, niagi sila sa bag-ong dalan. Mausab kini ang pahinumdom kanato. In every encounter nato sa Dios, hinaot dili kita mobalik sa atong karaan nga dalan. Hinaot nga in every encounter nga mahitabo kanato diha sa Dios, magbag-o unta ang ato ang dalan nga paingnan. Nga paingon kaniya, mabag-o unta ang atong kasing-kasing, mabag-o unta ang ato ang pagkatao. Lisod kaayo nga human kita mohimamat sa Dios, human kita modawat kaniya, apan iniguli nato sa atua maoray gihapong kinaiyaha. Sa simbahan inigdawat nato moingon ta amen. Apan iniguli nato sa atua ang amen nahimo ng atay. Kay kusog kay tang mamalikas, kusog kay tang manunglo sa uban. Sayang ang ato ang encounter nga gihimo ang atong pakigimamat sa atong Dios nga maoy ato ang manunubos. Mga igsuon, as we celebrate the solemnity of the Epiphany of our Lord, hinaot nga unta atong pangitaon kanunay ang buhing presensya sa Dios diha sa ato ang mga kasinatian. Nindot man o dili kayo tantong nindot. O diha sa ato ang pakighimamat sa atong Ginoo, sanglit na kighimamat kita, dili ordinaryo lamang nga tao, ato kining ihatag ang pinakanindot nato, ug walay lain, mao ang ato ang kaugalingon. Sanglit, kita mga anak man sa Dios. Ug human kita muhimamat ni ining maong Dios, human sa atong pakighimamat kaniya, hinaot nga dili na nato isulob pagbalik ang karaan natong pagkatao, kundili bag-o kini kanunay. Dili na unta kita mobalik sa naanda nato nga dalan, kundili musubay kita sa maong sakto nga dalan nga paingon sa atong langit nung Amahan. Hinaot pa unta. Amen.